Daygon ka ang Ginoo, uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daygon ka ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Agustin sa Hippo. Nahimo ni siyang obispo o doktor sa simbahan. Kagahapon, gisaulog ang pista sa iyang inahan nga si Santa Monica. Niya, kani si Agustin, sud sa mga 31, 32 bato katuig, dili ni siya Katoliko, niya nagbuhat sa tanang klase sa mga sala nga salawayon. Sa dihang gidawat niya ang Ginoo sa iyang kasing-kasing, nibiya siya sa tanang sala og nahimong usa ka pari, obispo, o karon usa sa atong mga dagkong santos, doktor sa simbahan. Pinaagi kaniya atong iampo nga atong mga igsuon nga naglunang sa sala makaamgo unta nga ang mahinungdanon mao gyud ang pagpuyo subay sa pagtulunan, subay sa gugmas Ginoo. Karon sang adlaw gisaulog namo sa among pamilya ang kasumaran sa kamatayon sa among amahan na si Papa Severo Ubod. Namatay siya 1995, August 28. Mao sa to'y pagsuod nako sa seminaryo, ni suod ko June, namatay sa pagka-Agosto ang akong papa human nagantos sa mga 6 katuig nga half body paralyzed. Murag to nating ito sa langit akong papa. Inyong paminaw to anak ato. Secret. Unya pasalamatan sad nato ang Ginoo nga nasulbad na ang kagubot dito sa Davao, ni patunhay na og kasulbaran ang balaod ang Regional Trial Court sa Davao, ang judge ni hatag og temporary protection order nga gipabiya na ang mga pulis nga nagbarricade dito og nag-occupy sa lugar nga pribado, sa lugar sa QOGC nga nakaapektar sa daghan kayong mga operasyon sa Davao City o bisan gani sa abot pa ngadto sa Senate o sa atong uban pang mga ahensya, labi na gyud sa kapulisan. Murag nagubot, natensyonado. Salamat sa Dios nga nabalik na karon sa normal. Iyampo nato ang atong mga kapulisan, iyampo sad nato ang atong mga kaigsuonan nga naapektuhan ni atong maong kahimtang. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan ang kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bag-uha dinhi sa imong simbahan ang espiritu nga imong
gipatuhop diha kang San Agustin imong obispo aron sa mapuno na kami sa maong espiritu, uhawon unta kami kanimo lamang ang tuburan sa kinaadman o pangitaon ikaw namo ang tinubdan sa gugma sa kahitasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, pahilayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa among gipahimangno kanila. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot o pagkaon nga wala namo bayri, hinunua, nagbuhat o nagbudlay kami sa adlaw o gabii, aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Hinaot unta nga ang Ginoo mismo, nga mao ang tuburan sa atong kalinaw, kanunay maghatag kaninyo kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo mag-uban kaninyong tanan. Ako mismo, si Pablo, maoy nagsulat niining pangumusta. Kini ang akong paagi pagpirma sa tanang sulat, ug ingon niini ang akong sinulatan. Hinaot unta nga ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga madlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ania ingnon niini pagpanalangin ng tao nga madlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw
sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga madlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa galimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Sama kamo sa mga panteon nga pinintalag puti, nga maanindot tan-aon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay, o sa mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas, makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon o sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseo, mga tigpakaaron ingnon. Nagbuhat kamo mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta o giadornohan ninyo ang mga monumento niadtong mga maayog kinabuhi, ug nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat ni patyon ang mga propeta. Busa giangko ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang gibuhat ni Santa Monica, sigon sa na-record sa atong simbahan, sa dihang ang iyang bana, kadto si Patricios mantinga ito, o sa kapagano, magsige nag-torture niya, isip asawa, kay di lagi gusto aning Katoliko nga tinuhuan, iyang gigamit ang pag-antos. Matod pa sa atong record, kada adlaw maghilak si Monica og magampo. Napunan pagyud sa iyang anak nga mitubo, nga misunod sad sa kinabuhi o kinaiya sa iyang amahan. Nahimo sang pagano, bisyoso. Mao gyapoy gibuhat ni Santa Monica, hilak og ampo. Linya imong tupad, ing namausad na imong buhaton. Naganahan ka na. Kita lahi man ta, yaw-yaw dayon, buwag dayon, divorce dayon. Ana bakit? Sunan ka atong iyang bana, torturon siya, bisag magrosaryo lang kuno, makitaan magrosaryo. Kulatahon pa siya, yaw-yawan pag maayo, labi nagyog mo simba. Pero sige lag hilaks mo ni ka, punan pa siyang anak nga portigyod ka,
soberbiyo, wa gyud ila. Wa gyud siya masuko, hilak. Ngano man? Nganong gibuhat man to ni Santa Monica, kibaw mo? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Pero posible sa ako laning analysis, posible nga gilikayan niya nga mahimo siyang tigpakaaron ingnon. Hypocrite. Gilikayan niya ang pagkatigpakaaron ingnon. Gidawat man niya atubangan sa kadaghanan nga mahimo siyang asawa atong iyang bana. Iyang gipuy-an ang kamatuoran nga asawa gid siya sa iyang bana. Di ba kanang dinhi sa Inigminyo, unsa man na inyong commitment bana og asawa? Sa kasakit, sa kalipay. Unsa pa nang usa? Sa kahamugaway o sa kapitos? Sa sakit o sa maayong panglawas. Kana hangtod ang kamatayon, mobulag ka nato. Kung dili na kamutuman aning imong gipanaa diri, tigpakaaron ingnon ka. Hypocrite ka. Saad-saad pa ka diri, uniform pa ka anang imong perting nindutang uniform, kutob-kutob pa na imong sinina diri, pakanal-kanal pa ka, hasta pari, madisturbo na. Unya, gasto-gasto pa kagdako kayo para manaad anang maong saad. Unya, dangtag mga 5 katuig, na 10 katuig, nakigbuwag na ka kay gisakitan. Hay naman tong sa kasakit o sa kalipay. Puyi. Mo nang ningon si Jesus, alaot kamong mga Pariseo, kay misaad mo nga mahimo mong shepherd or tig-atiman sa katawhan, apan nagsigi na noon mo panindot sa inyong kaugalingon, gasigi na hinuon mo pahimos sa inyong mga kaayuhan, inyong gipasagdan ang mga tao nga magkatibulaag, maimpierno, alaot gyud mo, mga tigpakaaron ingnon, nindot lang mo tan-awon sa gawas. Unya, guba di ay inyong kinabuhi. Ako pila naman kabuk ang nagpa-counseling nako. Nag-abortion. Nindot kayo og kinabuhi tan-awon siya. Successful kaayo, guwapa kaayo, nindot kay glawas, pero di ay gitorture ang kasing-kasing tungod sa iyang gi-abort. Di ba? Nganong nag-abort man siya, kay di siya gustong mag-antos nga moanak niya ng bata nga wa niya kinahanglan na gitawag og unwanted child. Nasay asawa, nasay bana, nidangop nako, kay gitorture sila. Bisag karon nana sila sa senior age, gitorture yapon sila. Niadtong bag-o pa silang minyo, diin ang asawa naka-involve og lalaki sexually. Ug wa na niya gitug-an sa iyang bana. Hangtod karon pinangga kay sa iyang bana, pero ang iyang kasing-kasing kada niya katilaw sa pagpangga sa iyang bana, gitorture siya. Kay nahibaw siyang duna siya gibuhat nga dautan. Tigpakaaron ingnon. Kani mga atong pagpakaron ingnon, torturon ta ani? Torturon ta ba? Nasa ko'y gi-counselan, di nahapit katog, kay katulo na siya nag-divorce. Dili ni taga din niya, outside the country ni. Katulo na nag-divorce. Karon ang iya na sang present nga, gika, kunuhay bana, maugya po'y batasan katong sa una, nagdepresyon na siya. Ngamura siya, wa na'y kapuslanas kinabuhi, naghuna-huna na lang siyang maghikog. Nga naman, wa man siya magpakatotoo nga asawa, di man siya mudawat og kanang gitawag na tubag martyrdom for the truth. Nindot no? Mo na gipuy-an ni Kristo, ningon siya, ni anhi ko pagsaksis kamatuoran og pakamatyan nako ang kamatuoran. Sige, lingay imong tupad. Ing napakamatyan na nimong kamatuoran nga imo rong gibarugan. Kinsa dinhing mga asawaha nga pakamatyan nimo ang kamatuoran nga asawa gyud ka tasang kamot. Nay 5 kabuk kamong uban mga tigpakaron ingnon. Kinsa maning mga banaha. Kinsa mang mga banaha dinhi ang moingon, pader akong pakamatyan ang kamatuoran nga banag gyud ko aning akong asawa tasang kamot.
Naasay usa, duha. Sa to bana tong usa, ang asawa mo to gyapon. Lisod ba ang pagpuyo sa kamatuoran? Hangtod ka mamatay? Lisod ba o sayon? Purting lisura sa atong tawhanon nga panabot mo nang ang ato dinhing tawhanon nga mga balaod kanang legal laws naghimo og mga parameters aron mahimong reasonable ang imong pag-give up ni anang maong commitment. Naatay mga balaod aron lang gyud ta maka-excuse labi na gid ng divorce. Excuse man ang divorce aron dili nako masakitan. Pero tawhano na, pero matud pa ni Kristo, tig pakaaron ingnon ka. Di ba? Daghan sag balaod ang mga Parisiyo to excuse themselves aron dili sila mag-antos. Giing ng Kristo, tig pakaaron ingnon mo. Himuhimo mog balaod para lang mo mahayahay, tig pakaaron ingnon. Oo na siya. Alaot yung tigpakaaron ingnon. Hisgutan na to gamay ang nahitabo sa Davao. Ang mga pulis nagtuman sa balaod nga i-serve ang warrant of arrest sa usa sa mga membro kuno ni Kibuloy. Limot ko kisingan. Usa ka membrong Kibuloy. Pag-abot dito, namugos silang entry. Giingnan sa abogado nga dili man ni mao ang inyong warrant kay address man ni ang address sa inyong gipangita tua man sa kana ganing Pasig. Nganong niabot mamo dinhi? Wa man sad mo kakita nga ni adinhiron ang inyong i-arrest. Niingon sila, no time to discuss. I-serve namo ang arrest warrant. Pero ang ilang gipangita dito maayo dili kadtong subject sa ilang warrant. Kung dili, ang ilang gipangitag maayo, mao si Pastor Apollo Kibuloy, nga wa dito sa ilang arrest warrant. Nyawasad sila, matod pa sa report, o sa atong nabati di social media, naaman atanan diha, mga footages, hashtag na sa komentaryo dito na, niabot man ni sa Senate gahapon, wa sad sila mo stick sa mandate nga arrest warrant. Gi-search nila ang tibuok lugar. So nahimo na sad nga ang arrest warrant nahimong search warrant. Unya pag human nila search for 1 day, wa sila namiya, niabot sila 4 days. Nga ilan nang gi-occupy ang lugar, wa nay pagawason, wa nay pasudlon, gibarikadahan nila ang pultahan o ang sa sulod na sila yung mga balaod nga gipatuman dito para sa mga residents dito, mga membro sa community aning Kingdom of Jesus Christ. Nahimo sad nga matud pa sa terminos mga lawyers nga akong nabatian, nahimo na sang murag expropriation. Kasabot mo ng expropriation. Sa ko kay bawa na kung sa ikuan, pero expropriation kuno kanabang murabag ang imong private property kuhaon sa gobyerno aron gamiton for public use nga di ka bayaran. Mo-offer man as bayad. Nya kung di ka mosugot nga bayaran, nya agiana na sa highway nga nag-expansion, agiana ng imong yuta, nya di ka mosugot nga bayaran sigon sa term nga giset sa gobyerno, i-apply nila ang balaod nga gitawag og expropriation for public purposes. Kuhaon ning imong yuta or imong balay gubo ni na di ka bayaran. Mao to ilang gibuhat, wa sila mo bayad, pero ilang gipuy-an ang lugar og sila nay hawd didto. Pero unsay gibuhat sa mga tao, sigon gyapon sa mga footages, nihilak lang, nireklamo pero di man paminaon, nihilak. Naghilak ang uban, nakuyapan, ang uban giatakis kasing-kasing, nangamatay. Ang uban na trauma, labi na mga bata na trauma, pero nihilak lang og midawat. Mukuyog pagin sila inig-search dito. Unya kung giuhaw nagmaayo ang mga pulis o gigutom, tagaan pagin nilag tubig o pagkaon. Ikaw mo kano be, gilisod-lisod na ka na mga tawhana, imong tagaag tubig o pagkaon. Adi mo to. Naaman ko na sa kuan good social media, sa YouTube, Facebook, kita man na ilang tunulan ana amo to
ang resulta gahapon ni padangat og gahapon ni padangat og court order ang Regional Court sa Davao nga temporary protection order niya ipabakit ang tibuok lugar. So tungod kay ang rason sa mga pulis gibuhat to nila kay nag-serve sila, nagtuman sila sa balaod. Pag abot na sa order sa court, i-communicate ng ilang ground commander kay ipabakit na ang area, mi resist ang ilang ground commander. Matod pa sa usa ka senador nga niadto gid siya didto. Ni resist, dili siya mutuman sa court order kay padayunon pa nila ang pag-search kay sa ila kunong detector nga machine wa man gid la makit-i si Pastor Kibuloy o katong ilang gipangita basin kunog nitago atong bunker nga katong naaslawom siyuta kay na-detect kuno sa ilang detector nga naay heartbeat ba ana nya tungod atong heartbeat nga na-detect sa ilang machine they refuse to follow the court order. Purting laguta sa usa ka senador, unsa na maning batasan sa atong kapulisan, di na muto magbalaod. Sila maoy law enforcer, nya ni anay court order, di sila mutuman, unsa na maning batasan na sa atong kapulisan, og didto na expose nga nagpakaaron ingnon lang di ay ang atong kapulisan nga ni serve didto. Labi na gyud ang ground commander kay nakit-an man nga di gid sila mutuman og balaod. Og pag-react niini sa Senate na tensyon na dito na sila ni vacate kay niabot naman sa Senate gani karon nagpropose na ang maong senador nga maghimo tag legislation ang pipila ka mga senador maghimo tag legislation regarding sa pag-serve kay wa man na nila ma-legislate wa kuno na nila butangi og balaod unsaon gyud specific nga pag-serve sa warrant of arrest og search warrant. Kay mura nagsakol kuno sa diining maong kaso nakita nato nga ang kapulisan confused unsay kalainan sa warrant of arrest og search warrant. So butangan tanig balaod aron duna gyud clear cut nga kanang difference sa ilang action in carrying out the law. Nakita na hinuon nga wa gid sila klaro sa ilang pagtuman sa balaod. Hypocrisy. Nya sa dihang nang miya na sila nga subo kay mga naong ang mga taga dito mao say gasigig isa-isa sa kamot murag pista mga unata magparty ta kay nabalik na tas ato mga balay sa uy nangaguba sagdi lang nangaguba ato lang yan ng ayohon kay gipangguba ang tos mga pulis ang ubang mga balay o mga koral sagdi lang ato ng ayohon importanteng ni anata ato na sa ning lugar kay kating ato ata ang mga pagkaon dito ras gawas wa sa naka gibawalan sa mga pulis nga ipasod ang mga pagkaon ana pero sila dito nangaon sila dito sulod ang uban pero mura biasag martyr to mga pulis kay ngano man wa in town sila yung mga ligo for 4 days amot wa ba kato mga ligong uban niya kuwang sila stog luya kay sila kadtong mga members pero ang officer maligo raman to mao man to gasigig kumanto raman to sa babaw mao to nga matod pa ni Kristo, alaot kamo. Portig yung alaota in town sa mga kapulisan, kay gikapoy pa, uwaw pa, gibiay-biay sa daghan kayong mga tao, unya karon paglakaw nila, niingon ang mga lawyers nga taga dito sa KOGC, niingon sila, duhaman mo ka batalyon ni ari dire, duha ba to ka batalyon or 2,000 ba to? Thousands of cases ang inyong atubangman mo file sa mi og batalyon of cases sa inyong gibuhat diri nga mga illegal. So mosamot na gyud kaluoy, no? Mo kana bang sa atong pagbuhat nga dili na subay sa kamatuoran sa balaod nga tininuod mo suffer ta. Kami sang mga pari do na sad mi balaod nga gituman. Poverty, chastity, and obedience to the authority of the church. Poverty. Supako na gininamo, magdinato nami, alaot gyud mi. Magkaratol-ratol among kinabuhi. Chastity, lami manginang sex, amo nang supakon, makig-sex gyud mi, nya mga buntis na nang among kuan or ma-involve mig homosexuality,
masakpan mis mga tao. Alaot gyud mi. Nya kanang obedience, supak-supak mi sa obispo kung sa iyang pagbuot sa among mga superiors, isanksyon dayon mi kuwaag faculty. Alaot gyud. Muna bahalag sakit, tumanon. Bahalag lisod, padayonon. Bahalag bamatay, unsa man? Dawaton sa kanunay. Ang akong papa, katos Papa Sibero, sa panahon nga kami below 10 years old pa, sigihan mig latos ni mama, kay hysterical kay is mama. Sige glatos mo, average mig kaduha latoson sa usa ka adlaw. Imagine, sangas bayabas mo ilatos. Kani akong lawas mapuno nis mga labod-labod. Pertigyong mulatos ni mama. Nya si papa kun mutingog gani, nya naa siya sa among balay iniglatos ni mama, nya mutingog is papa, iapil gid niya glatos si papa. Adto mahurot gani og kabali usahay ang sangas bayabas. Si papa sigihag damag ni mama kay pasukulon. Si papa dako kay glawas po pareha mig height, nya baskulado kay mag-uuma. Si mama gamay nga pagkababay. Nakubsus kani mama kuptan la ni rumpapa ilambuyog lapos kinis among bongbong kaya mo sang bongbong sa ang kawayan gabok naman sad kung lapos kinis bongbong mo na magluhod mis altar labi nagsipapa sigihan naglatos ni mama niya sige hagit sige sukmag ako dakon kag lawas kumag ako kaliwat mamong patay kasawa patay ako nana ba kanang hagit-hagitong yung mama ba. Ako sa ditong galuhod sa akong kabatanon nga perti na sakita sa akong lawas igos labod magsigi sa kog ampo Ginoo in taon pasukula in taos papa pasukulas papa aron matagbaw nis mama pero sa papa di gyud mo sukol ni mama sa dihang nadako-dako nako niingon ko pa nganong di man jud ka mo sukol ni mama gamay man kay nas mama unya sigihan man ka ana niya og kanang hagit-hagit ingon des papa wa man anako pangasawa inyong mama para kulatahon. Wa man nako pangasawa inyong mama para pasakitan. Sana all. Bitaw. Mo na rason ni papa katus papa wa gitoy grado. Mga usara to kasimanas grade 1 nahuman na to siya. Pero maunay iyang baruganan wa na nako pangasawa ang inyong inahan aron kulatahon. Bisan pagikulata na siyang mama wa gyud niya buhata. Unsa may rason? Gipuy-an ni papa ang iyang pagkabuutang bana. Sa dihang na-paralyze si papa, si mama gini atiman ni papa. Hangtod si mama nasakit na lang sa noog diabetes kay wa nay lakaw-lakaw ni kuyog ni papa for 6 years. Hangtod namatay si papa. Purti na sang buutana ni mama. Nausab yun, naliwat na sa siyang papa. Nya namatay dahil si mama. Hain katuron silang duha. Ambot lang, nindog na ta. Mga igsoon, hangyoon nato ang Ginoo sa iyang mga grasya alang sa atong mga panginahanglan nga masaligon kitang muingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga diha sa atong pagpuyo isip mga sakop sa katawhan sa Dios, tumanon unta nato ang gipangayo sa ebanghelyo, pinaagi sa atong makanunayong pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga likayan nato ang pagpamuhat tungod sa atong tinguha, nga magpahiuyon o sa pagpakaron ingnon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nawadag kasakit tungod sa atong mga bating batasan ug kinaiya, mobalik sa pagsimba tungod sa atong nabag-ong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga kamot sa Dios, diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo.
nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga mihalina gikan ni ining kinabuhia diha sa Kristohanong pagtuo madawat ngadto sa kahimayaang tunhay magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo. Amahan, tabangi kami sa pagsimba kanimo. Dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy dihas gugma ug pagtuo sa pangama ni San Agustin imong obispo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasako kanimo tungod sa imong kaayo giluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot Alang sa kayag ug paghimaya sa iyang ngalan alang sa atong kasalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Sa pagsaulog namo sa hadlumanan sa among kaluwasan nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy aron kining sakramento sa gugma mahimo alang kanamo nga timaan sa kahiusa ug bugkos sa gugma pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umatan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Agustin, obispo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang kadtong nabiktima sa mga gubat, kalamidad ug mga pangabuso. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton sama ni San Agustin, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muamot ka namo, ang imong kingharian, matuman ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ilharian, ang gahugang himayan, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluloy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's like a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touched my heart and taught me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. Love bears all things, believes all things, hope all things, endures all things. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami Ginoo nga magsantos unta kanamo ang among pagtambong sa bangkete ni Kristo. Aron sa pagkahimo namo nga iyang mga bahin, mahimo kaming sama kaniya nga among gikalawat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi. Mahitabo ra ni kung atong likayan ang pagpakaaron ingnon, puy-an nato ang kamatuoran sama sa gibuhat sa atong mga martyrs o mga santos. So naapatay daghang palitonon nga slots atong puy-an ang kamatuoran nga kita mga parishioners dinhi sa parokya ni San Vicente Ferrer, online o territorial parishioners. Napatay bayronon, wala pa ko'y ma-update karon, pero napatay mga 20,000 kapin ka slots nga naa sa SBF DAG, tag 500 pesos per slot. So magpakatotoo ta, ato ning palitag usa ka slots karong si manaha, siguro gyud nga mahurot gining kahalin niya atong gamitan og pag-antos. Ang Ginoo manaa kaninyo, manusab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong